Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Tatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta? Live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon bos kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy padayon makig-uban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga kaigsunan nga Huwebes o pizza 26 na. Buwan karon mahigala sa Marso tuiga 2026. Straight to the Sa point. gyapon natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karon nga buntaga mga kaigsunan. Pagsuspenso o pag-us-us sa excise tax alang sa mga produktong petrolyo usa na kabalaod human na pirmahan na kini ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Straight to the point. Tanaw na to mahigala o gahinaot punta ang makatamang-tabang na lagamay ni mga kaigalaan ang paglaslas, ang pagtangtang na sa excise tax. Gumikan mga kaigsunan kay paspas kay pagtubo sa mga produktong petrolyo. Gumikan kini mahigala sa kanihit sa supply sa kalibutanong merkado. Straight to the point. Samtang Land Transportation Franchising and Regulatory Board 7 ni klaro nga wa sila gi-issue nga taripa alang sa bag-ong plitihan human isuspenso una sa Malacañang ang fare increase. Straight to the point. Nihatag ang LTFRB 7 sa maong katinawan human dunay pipila ka mga pasayro nga nireklamo nga gikolektahan og mas taas nga plitihan alang sa ilang mga nasakyan. Straight to the point. Nakatanig pagtagad rubutaga sa mga higala no wa pay increase ha. Kay ang Malacañang miingon nga ayaw lang sa pero mohatag slag fuel subsidy nga wa pasad gihapon mahatag. Muna mga driver sab karon mahigala pulting bagulbol. Nakatanig pagtagad sab karon nga buntaga sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ni paus-us sa terminal fees sa mga bus terminals nga gipadagan karon sa probinsya. Tabang ngadto sa mga public utility buses o ubang PUV nga musulod sa pasilidad subay sa padayong pagtaas sa presyo sa mga produktong petrolyo. Straight to the point. Sakto ning gibuhat may gala sa Dakbayan or lalawigan sa Sugbo nga gumikan ining pagmahal may na lang no agangoy na karon mga higala ang mga operators, mga bus operators, mga jeepney operators ug uban pa sa unsang pamaagi nga makatabang ka sa ang Kapitolyo mahigala mihimo sa ilang initiative pag us-us na ha sa mga terminal fees mga suking tigpaminaw. Straight to the Nakatanig point. pagtagad sab karon nga buntaga sa atong pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Lain nga tabang sa Kapitolyo mao nga nag-andam sila og fuel aid alang sa mga habal-habal drivers nga i-distribute unya human sa Semana Santa. Straight to the point. Samtang sa laing bahin dulan sa 1,000 nga job order workers sa Cebu City Hall, 5 ka buwan na nga way sweldo. Straight to the point. Sa naman lang ni mga sukit tigpaminaw samot na karon intawon mga kagalaan nga ni ana. Ang krisis mahigala gumikan sa gira sa Middle East. Straight to the Sa point. kauluhan, kampo ni Vice Presidente Sara Duterte ni question sa legalidad sa mini trial nga gihimo sa House Justice Committee sa impeachment complaint batok kang Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Gahapong adlaw may gala, padayon gyud ang ilang hearing, bahala na mo din ha og nagkalisod ng kalibutan. Bahala na mahigala og nabisi naggira na sa Middle East. Basta ang ila mahigala impeachment lang gihapon ni VP Sara. Kadalig pagtagad na butaga may issue og statement sab si VP Sara Labot ani atong i-discuss unya mga kagalaan og ang mga panghitabo sa Justice Committee sa House of Representatives kagahapong adlaw ato sa nangisgutan mga sukit tigpaminaw og kining wa pag-attend ni VP Sara sa hearing dito sa House Committee on Justice unsa man ni unsa may mga implications ani ato hatagag pagtagad sabdi unya mga higala sa atong pagban-uban ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang namonitor sa PNP ang ilang mga higalang record 415 na ka mga gas stations nga nanirado taliwa sa padayong pagtaas sa mga produktong petrolyo. Straight to the Mauni point. ang kamatuoran, mauni ang realidad. 415 na ka mga gas stations ang nanirado.
Mo na nga di na pwedeng moingon nga normal ra, ay problema, okay ra gyapon ta. Ang opisyal sa gobyerno karon nga moingon lang gyapon normal, bisan nag-ilaid na sa kalisod ang katawhan na feel na sa ordinaryo mga tao unya ang tao mahigalang ang mga dagkong ranggo moingon nga normal ra gyapon, makaingon lang ta mahigala kini mga tawhan na wa pa makatugpa. Nakatanig pagtagad no butaga sab sa ato pamanuman mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ang atong pagpadayon mahigala sa update sa mga panghitabo dito sa Middle East, sa abroad mga kaigalan, si US President Donald Trump ni bahad og mas grabing lakang kung mapakya sa Iran pagkabot og kasabutan tali sa Amerika. Straight to the point. Mo nito tagag pagtagad no, tandog bakang garbo ni Trump mga sukid ti paminaw nga ingon si Trump, doon na mahigalay negotiation very good, ang ila mahigalang negotiation. Very good talks kuno mga higala nga nahimo sa ilang mga negotiators. In fact, ang iyang Vice President mga higala maoy involved na ini mga sukid ti paminaw actively sa negotiation mga kaigsunan. Og ang ni sponsor mga kaigalaan ni ini mga higalang maong negotiation mao ang Egypt, ang Pakistan mahigalag ang Turkey nga nasod nga mao sila mahigala maoy naningkamot sab nga dunay gi mahitabo nga negotiation between US o ingon man ang Iran. Ingon mahigalas Donald Trump nga okay, malambuon ang negotiation, pero ang Iran mahigalan ingon nga wa may negotiation. Ang US nang negotiate sa iyang kaugalingon. US is negotiating itself. Wa man kuno negotiation na hitabo. Tagantanig pagtagad karon mahigala malagmit nga dunay grupo nga nakig-negotiate kan Trump. Malagmit ang uban mahigala na bahin ni dunay ubang grupo day nga dili mo negotiate. Malagmit ana usa na sa mga hinungdan baka no? Or wa gi negotiation. O wa negotiation delikadong malangan-langan paninggira. Kung naay negotiation maayo untag makasinabot na. Aron mga kaigalaan nga mahuman na ni. Pero wa negotiation ang bugtong paging mahuman da maggubat gyud mahigala nga kanang pinusdakay ni bomba mahigala nga labaw pa sa unang napusdak. Kay samtang mga higala nga medyo tandog siguro pang garbo mga higalang Trump. Kay gitubag mas Trump dahil nga si Trump nagnegosyate na nagyang kaugalingon. So karon may higala si US President Donald Trump ingon siya mayo og naay negotiation. On the way na mahigala ang negotiation pero nagpadapot siya. Iyang gipada ditong 15 point peace deal. Dunay 15 ka mga punto mahigala alang sa pagkabuot sa kalinaw nga gipada ni Trump. Unya nagpadapot si Trump mahigala duha ning iyang gipada. Or double agent ning iyang indiken. Di ay gipada nga para sa kalinaw o 15 point agenda okay ba mo ana? Nya nagpadapog US Marines kay og di mo okay gubat na gini. Padayon ang gira, Og matod pang US President Donald Trump, nibahad kinig mas grabe pang lakang kumapakya sa Iran. Pagkabot ining iyang gihatag mga higala nga chance nga makabot ang kahapsay kalinaw. Straight to the point. Kata nagpagtagad ro buntaga mga sukid tig paminaw, no? In fact, gi-deploy na karon mahigala on the way na ang 82nd Airborne Division sa US Army mahigala US Airborne Division ang ilang ranger nga mo adto na mga kagalaan sa may Strait of Hormuz. Straight to the point. Kanta nagpagtagad do butaga mura ni og masabot nato may gala unsa man ni negotiation unya di apod mga kagala ay ready og negotiate mo okay og di mo negotiate na ready na ang pulsa. Kanta nagpagtagad do butaga may gala kay ingon masang Iran nga ready man pud kuno sila. Ayay murag malangan ta ining kalakiha. Ato lang mga higala mga pagampo nga unta mas maayo makabot ang kalinaw mga kaigsunan para madali tagkahuman ining kalakiha nga mahuman ang gubat o balik tas normal. Straight to the Kini point. uban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo